Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, advansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refaya pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Suka o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, advansya sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipalco.com for more. Pahinumdum kanimo. Ikan sa Sipalco. Hello, Philippines. 안녕하세요. 배우 현빈입니다. 이렇게 스마트와 함께하게 되어서 정말 기쁜 마음인데요. 앞으로 스마트의 가족으로 좋은 모습 보여드릴 테니 저와 스마트 모두 관심 가지고 지켜봐 주시기 바랍니다. May galamayong gabi kayong tanan. Welcome sa atong tulumanon, sa atong Wednesday edition, sa atong tulumanong Late Night with Sir Litz, and of course, kauban ang akong love of my life. Mayong gabi sa 80 ka barangay din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, 23 ka mga munisipyo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Imausab sa nakadaian nato nga mga probinsya
within northern Mindanao. Sa mga nagauban ka na to, permi din sa atong tulumanon, may gabi kanyang tanan, especially sa atong mga higala, sa kamerkaduhan, diya sa may mga talipapa, sa mga talipapa. Apil sa mga itong mga higala diya ng mga OFW, Overseas Filipino Contract Workers, kaya usap nagauban sa atong tulumanon. Kini nga itong tulumanon, natun kini sa may tinguha sa Axert, Mindanao, imausab sa Sipalco o Juancia Enterprises. Pag LPG, Juancia Enterprises. Sa di po kumabanti sa unahan, ako nang paistoryahon ni akong partner dere. Kining akong tanday. Busy ka. Busy ko no siya. Busy, wag siya mamayor. Busy rin siya. Panimbaya sa imong mga sa mga nagauban karon dinhi sa aton tulumanon. Larga. Ejot last. Mayong gabi sa tanan. It's Wednesday. Once again, salamat sa pag-uban-uban. It's quite very cold evening, no? Kay Cold? Yeah, it's quite cold tonight. In Bisaya, tugnaw. Tugnaw. Ay, Kay ulan. So, salamat kayo sa pag-uban-uban sa amo karon. Hope you stick with us, no? Medyo sayo-sayo ta nagsugod, no? Sayo. Kay tugnaw. Yeah, kay tugnaw. No, nailakaw niya tomorrow. So. Nayato sa iyo nga lakaw mo na nga medyo kinahanglan mo po Hawaii pudog sa iyo. Yes. Okay, so I hope you stick with us na atong hisgutan kay marag wala ko na orient on sa karon topic, pero I guess you have your kodigo. Yeah. So mag-inject lang ko og unsay idea po na akong view. Imo gyud ang maguna. Oo. Kay kini mo mga babae is mao mo ni sila ang nagaset sa kana bitang unsa ilang pagtan-aw sa mga lalaki. Oh. Di ba? Kaya nga itong topic karong gabi na is unsa man ang nakapa-attract kanimo ngadto sa usa ka babae o lalaki. So before that, mag-greet sa ako sa nag-uban-uban na sa ato. Of course, si Angelica Chichay Campos, salamat Chay for always watching us, no? Naagid ni siya. And of course, the president of Camp Sawi, no? Early kayang attendance karon. It's Ian Gonzalez. Ian, thank you so much for the pledge. Thank you. No, marag. Karong adlaw pa salamat jud ko ni Lord. Daghan kaayo nag-message for our project and also ang development, no? I have talked with katong Osaka house nga nag-house sa mga bata. So, talk sa balay? No, nag-manage sa house. So, we will be there on December 19. So, and sunod-sunod na dayon ang ato activities, no. We called it a project sa OBM which is extending a hand this Christmas. Salamat kaayo sa mga nag-pledge and even sa nagpadala na salamat kaayo. You made it possible gyud maski wala pa ta ka-start, but you really make it possible. So glory to God for that. Thank you Ian and Bimboy Buying. Thank you for watching. The Vice President, I think he's the Vice President. I hope na nag-friend na sila. I hope that Bimboy, you're now friend with Miss Maris. Yeah, I hope you also share your inyong mga experiences, no? Maski bits and bits lang kay marag exciting po nga nag-start ang friendship with this program. And of course, si Lungkits Kapin po yan. Salamat Cupid. Cupid is a frontliner. Salamat. And I guess they have a very many good kaayo ang ilahang views, no? Higher views during sa ilang concert last OBM Jam last Saturday. So salamat Cupid for that and to Maria Busog Princess, no, grabe kay mga instrument. And of course our the pretty namo nga pastor sa school, si Reverend Bernadette Susas Coran. Thank you Pas for watching us. And of course ang akong pag-umangkon ka bloodline nga very young ship captain, no. I guess we are really proud of him, no, sa among mga ka-bloodline because very young siya, international ship captain, dili ba lalim. Inyo sang ka-bloodline kay puro mga taga-barko. Yeah, not to mention mga mistiso.
So, si June Barcelona, salamat kaayo sa help. No, I know nga it's not easy kay nasya sa loud con, but then pasalamat ko because when I messaged him, he responded immediately. Salamat June, and amping dia kanunay sa loud, no. I know it's not easy, no, to ang imong posisyon nga movement sa international ship with those different nationalities under sa imuha. And to think, no, marag siya pa kung nakita ang nga pinakabata nga kapitan sa barko. International pa yun. Salamat June. We're praying always for your safety. No? Hope to see you. Pag wala na daw COVID, musuroy sila sa Cagayan de Oro. So, amping diha June. God bless you. Thank you. Thank you kaayo sa imuhang help, no? Anyway, ang katong tanan nga nag-help, nag-pledge. Anyway, you will see, no, the development as we go on within this month to sa atong mga projects, makita na ninyo siya ang mga updates and development. Thank you kaayo. And of course, may BFF, si Joanne Paul Arseno. Hello BFF. Ang imuhang artista before, si Iza. Gwapa na ba kayo ni siya? Gwapa na kayo. Yeah, model na kaayo, no? Marag si Iza Bianca Laguardia Santander. Iza, hello. I remember katong nag-post ko kinsay naka-experience na tulog sa clinic o sagid siya sa nagbuta. Nakatulog sa clinic, no, katong nag Pila na ba edad ni Iza karon? Grade 10 naman siguro si Iza. I remember before when you have your movie, no, katong nakaabot sa Cinemagis, that was shown at SM before nga. Naka-update part dito nga, dili na ko malimta ng iyang role. Ingon siya, walay juice. Cute kay ni si Isa. Yeah. Ingon si Ian Gonzalez, kay wala ni mo giuban sa sentro ganiha si Madam Ludi. Maayong gabi, wapa o gwapo kakulba sa topic. You're welcome po, Madam. Yan siya. Thank you kay Ian. And of course, our in-chop is joining us. I hope wala na ni siya nag-duty. Marag afternoon shift, good ni siya permi. And hi mga Ludi, good PM ingon ni Ian. Then also, thank you Gideon Ulais for always watching us. He's joining us, no, Skep, sa atong mga program. And si Isa Bianca, na siya smile, apa siya, ha. Ay, 16 years old na ko no siya. 16 years old. Yeah, 16 years old na siya. So I guess sa imo na sad siguro. Okay. Sa mga tao nga nagauban ka na to din sa itong tulumanon, maing gabi ka ninyo diha, ilabi na yun ni Paulo J. Garcia. Maing gabi ni mo diha, Sir Pao, imausab kay Kapitan Pedro Dahalos Baliti sa Barangay Kauswagan. Muni Kapitan nga ligon yung gayo. Ilaliman ka, apelido lang daan, ligon man na ginakayo. Yeah. Oh. Sabi nga tree. Gikahadlokan, pinakabanggiitan, gikahadlokan, og nibarog. Oh. Ano ang mga kapitan, mga banggiitan, no? Just like sa akong paggumangkon, ka-bloodline, kapitan sa barko, international pa, with a young age, gahi, manggagyapod ka. Basta mga kapitan, siguro mga gahi kay strong personality, strong leadership. Oh. Sama sa mga media, mga gahi yapon. Gahig ulo. Oh, okay. Ingon si Isa, miss you all. Miss you too, Isa. Niya po nagauban ka na to si Ma'am Lilia Salazar. Yeah. Ang tagiya sa San Pedro Beach Resort. Oh. At Upol. Matur ba di unta mi ugma ba? Yeah, pero, supposedly no, wala na change no because of na immediate schedule nga nakasingit. So Mo-attack mo na yung mi ugma dito. Yeah, supposedly I will go unta pero maragdili pwede. Okay, niya po nagawaman ka na to si Mona Lisa Vallejos Ipanes. Yeah, hello. Thank you, Mona Lisa. Matod pa ni Bimboy Buying diri. Good evening, ma'am and sir. Kumusta, Bimboy? Any development with the friendship? Oh. I hope na they're getting na naman to iyang giambakan naman giambakan kana bang unahan niya pagkuhit, yeah. Diba? I hope no nga nanay development sa inyohang friendship. Kinahanglan ba magpahibalo kay imo ra ba yung gitugpo ug ayo? Lena, na ano lang to, nadigya sa kundila. Nadigya sa kundila. Na-mention ako ang name. I hope the Miss Maurice is now watching. We're waiting for her to watch. Maybe one of this minutes, na siya. She will watch.
So I hope Bimboy will share whatever the developments no kay and all the the ka-OBM nato nga he's watching now is kilig pud sila. No, they would really want to know unsa na development no marag mga celebrity or artista. Okay. Sa aton topic karong gabi una is unsa ang naka-attract kanimo ngadto sa usa ka babae o lalaki. Mato ni Bimboy wala. Ha? Wala nga nung wala man. Wala sila nag-met? Wala. Dili man ang mag-met diretso. Magpadala ka pa mag-message. I think very busy kay silang Bimboy, no? Busy kayo kay gidaog man silang most friendly, child-friendly nga barangay sa numbered barangay. Okay. Sila may nakadaog. So, congratulations to Barangay 14. Barangay 14. 14. Kanang 14 is a number of love. 14 It's not. No, it's a number of love. Yeah, February 14. That's Valentine's Day. Matod pa ni Bimboy, murag malabo man. Why? Basing na yung nagdupa dito. Ay, Dahil nagdupa. Yeah, I tell you, diba? I told you, Bimboy, nga marag dili ra ikaw. Kay marag, ang nag-bridge ng unay man. No. Yeah, the bridge, no, ang nag-bridge, no, he made it troubled water. No, marag, gimo niya. So, marag, lisod. Kung dili, you will not do your move. Yun. Lagi. Marag. Ingon si Ian, Vice, ayaw hinay-hinay kay basid na unahan ka. Naaraba nag-atang. Yes, naay nag-atang. Diba we told you Bimboy na ayaw jud pag hinay-hinay kay naalagi imbis na katuunta ang mag-bridge maraman og mo gikuhit na mo. No, marag kuan pero maramag pero lahi man ang feedback nga gigawa sa likod. Ayaw kay mo na usa sa nagbantay. Yeah. Marag bantay sa lakay. Bantay sa lakay. Delikado. Yeah. And of course, Carlili Kinusala Cruz, no? It's like a family. Thank you, Carl. Wapa dyan ako kanto. Apa siya ka nakaw, Carl. Grabe ka busy yun. As in, very busy yun kay among linya karon. So, hopefully tomorrow or Friday, no? Everything kay we will prepare na pod. No? Siguro nakita na ninyo ang some of the preparations katong mga prices nakita ninyo. And this week and early next week we will be preparing for the house no katong cater sa mga children. Mapasalamaton day ko sa usa ka higala nako ganina si Manuel Gorowa. Nga naghatod sa kanang mga used clothings para sa mga nanginahanglan, nasunugan, nabahaan tanan. I think branded daw ang gipanghatag. I heard that. Branded daw. Unya, kuan gyud kanang usa ka pick up na puno, bugdo. Ang nagkuha po gihatag mo na po na yung diretso, gipasa ko na ko diretso sa mga higala nato sa Axert. So they will be the one to distribute. They will be the one to distribute in the hinterland areas. Sa mga area nga doon na po'y angayan nga tabangan. So sila na bahala adto. Moto kaganina nga nagalitong usa sa mga representante ni Regional Police Information Officer Mardy Hortiliosa. Nakasaksi gid siya ganina nga ngun ani day mo. nga tulong-tulungan daw. Yeah, tinabangay ang OBM makes it marasyag an avenue or a bridge no para maka-extend pod og tabang sa uban through sa atong mga ka-OBM nga mo share sa ilahang blessing. So salamat gyud kaayo, marag dili gyud ma-measure ang akong pasalamat no, ang among pasalamat sa OBM sa inyo kay we are now in the process of preparing everything. So maybe siguro pag next Saturday naka-schedule na mi with the House of Nehemiah. So, maadto na mi dito. Then, on the 23rd, we will be distributing food na in the afternoon, early evening sa atong mga homeless, no? So, salamat pero kaayo. Gilantaw na bitaw nako nga sa atong paghatag og mga pagkaon sa kanang nana ni Muyo daplin gyud diha na nangatulog sa dalan. Borota ani og parada. Ubay daghan ang gusto mo take part, no? Gusto mo witness
hopefully no it will not rain. Ang ato mga kapulisan is ni kuan gid sila nga, sir, kami ang mo secure sa imo o sa grupo ninyo. Yeah, salamat po Marlene Sahulan, salamat Dr. Borja, grabe na siya ko kaganina. Nihila ka na po? Hila. And Governor Bombi Imano, sa'yo kay siya nag-message. Salamat kaayo, my friend. Hilak siya. Yeah. Si Gov, dili ever since gid tanan ako nga mga work, dili gid siya gabaliban. And of course, may ka-bloodline no, si Kapitan Jun Bersaluna. Wala gid siya gibalibadan. He's very busy. Imagine to man the whole international Ambot ship. uglalim ba ka ang trabaho sa usa ka kapitan nga? Pero may bayag igadya sa imong kanabitang muraog. Dili man ikaw ang gatimon. Dili ikaw ang gaman sa ship. Ikaw ang pero imong giatubang permi dagat. Yeah. It's not easy no kay labi na karon nga winter time mga icebergs pero modern naman ang barko na naman ka icebreaker pero dili gid lalim nga puro lang dagat imong puro makita. Dagat. No? Mamiss. Pero arang-arang karon kay man modern technology, pwede na ka maka-video call, pero according to him kanina, so mga lunchtime, hinay daw ang internet connection. Na may area nga hinay yun ang internet. Sama sa Pilipinas, hinay po ng internet. So mag-greet sa ako, Teacher Natalie Lopez. Teacher Nat, naka-hearing ko ha. Ha? Bantay ka lang, mamiha ka. Hello, Teacher Nat. Na-miss na ako si Teacher Nat. Wala na ako nagkita. And Jeffrey Sabanal Koy, salamat for watching Koy. Tanawan na akong itsura sa kumbok. COVID ko yun. So pagyan sa kabisi. And Jerry Gorit, your friend Jerry Gorit is watching. Thank you, Jer, for joining us tonight. Okay? Kadjota, kinaunsa man akong cellphone nga nangaway man. Magpailis siya og bago. Hinay atong marag medyo kay nag-uman ka na to sila si Darnie Sahuran Delvo. Darnio Sahuran Delvo. Bago ni. Dili pod Sahulan. Saharan Delvo. Niya po nag-uman ka na to si Lucky Sweet to Let Nimip. Og si Isa Bianca Laguardia. Ang tanaw, Santander. O niya po nag-auban ka na to si Hams Garcia Nakela. Mayong gabi ka ni mo diha. Kang kagawad Gina Buslon. May gabi ni mo. Wad, kalma lang wad ha. Di mangaway wad. Kay murag naipost niya ganina ng aso-aso. It's kulang Christmas. Na lang makalayo. Give love on Christmas. Natalie. Niya nag-uban. Yeah, Teacher Nat. Si Kuya, partner Narstan. Usa sa mga maabtikon nga mga opisyal sa Axert, Mindanao. Bilib puguan nila mga tawhana kay mura man igulay mga wapang kapuya. To think nga ang mga batanon dali kay kapuyon pero sila nga mga sama nako. Mga teenager. Sama na ako. Sige. Mga matured. Teenager kayo. I guess you have your kodigo. Wala pa. Dili ko anak. Dili na mao. Okay? Niya po nag-auban ka to si Attorney Santiago Guking Jr. Atong higala. Ambot ng kaog si Attorney Santiago Guking. Unsa ba kayo nakapa-attract niya sa paglantaw maong nabitik siya sa iyang asawa. So ang topic nato is referring to what attracts you most. Pero si Alex, si Ate Mori is batasan. Ang iyang ginalantaw. Pero sometime ang good kay ingon si Jerry Gorit, good evening diha kaninyo. Unsa na sad inyo topic karon? Jer, ang topic na mo karon is unsay naka-attract nimo sa usa ka babae kay lalaki man ka. I think you're a real man, no? Or naka-attract nimo sa usahay oy. Sa mo. Unsay naka-attract sa imong wife kay imo man siya gipakaslan, di ba? Or
siya naman imuhang partner. O ikaw gibitik baka sa imong asawa? Oh, say na-attract siguro ang iyong hair, na-attract sa iyong asawa. Loving man sa I think Jerry is very caring, no? Very caring partner. Ayo paging nga hair ni Jerry ang na-attractan sa iyang asawa? Before, I saw the old pics during sa ilang kasal. They were still young. So, I think taas pakibuhok mo ng pagkaminyo nila, nahurot-hurot din tao. Di mo may na-attrakan sa iyang asawa. Bira-bira, lugar. Grabe. Bira-bira. Really, what I think is, I think, sila, hereditary man siguro, no? As okay. So, I don't know with you kung hereditary ba sa malagmit. Murag, wala na yun. Murag bagupatan na tao, Pakaana. Dili pakaana. Murag advertisement sa kanang milk sa baby. Alaska? No, it's not Cerelac. Cerelac? Gerber? Social. Milupa. Diya po nag-aubad ginato si Orsulo Ogay Galvez. Maying gabi ka ni mo diya, mate. Maying gabi. Sa imo? Unsa mangi, baby? Ikaw di akong pangutanon. Unsay naatrakan nimo sa imong abay kaniyadto? Karon, sa imong abay karon kaniyadto. I think when we met, I was committed pa man with somebody, no? Ay, maluibon? No, it's not. Call off me ato. Maluibon, yapon. Yeah, and we are LDR at that time. Maluibon, yapon. I would like to greet Colonel Mardy Horteliusa is watching. Ay, pasalamatan na to si thank you, Colonel Mardy. Na very supportive kayo siya. Positive siya sa atong proposal. Okay, so that's good. Siya. That's good news, no? Imo kong gipangutana. I think, no, it's undeniable. The first time ma-met ni mo ang tao, nagyud kay ma-attract ka sa iya physically. So physically, it's undeniable. Sometimes yung ma-attract ka sa eyes, ma-attract ka sa smile. Eyes. No. Mata. Mata. If you asked me, the first gyud nga akong tan-awon sa tao is ang kuko ug ang ngipon. Kuko ug ang ngipon. Yeah. Total limpyo man akong kuko. Yeah, pag ma-met ako, tanawon yun ako ang kuko. And kay siguro maragdala na sa being in my profession and nangipon. And na-attract ko sa imo the way you smile and your eyes. Ay. Yeah, and then later on, medyo na-turn off because Later na-turn off? Later on, pag na-turn off ko because stricto. Stricto? Yeah. Papansin na di ito. Pa-effect? Pa-effect. Yeah. Giyon sa di ka pag in-stricto? I think I was borrowing a stapler. Yeah. And medyo, pa ko ato na time because nag-call off na yung mga inana na pa ko dala-dala ato na time na baggage. Nabighani ka lugar? No, not really. It was not love at first sight actually. It was not. Pero the best thing happened because once nga ma-develop ka, that's mas tsada siya kaysa love at first sight. Amo ba? Attraction naman. Attract ka. Ay, nice eyes. Nice siya. Limpyo siya kuko. Pag smile, dili kayo, di pa kayo na ko makita ang teeth, no? So, nice siya guys. Ako lang itanong, nice siya guys. Pero stricto siya. Stricto. That was my first impression sa imo. Kaya when I borrowed the stapler, stricto kay ka nagpaborrow stapler. Pero na ipakapin niya is not. Yeah, natingalan na lang may kay gipadala sa among both. So nada ito yung meaning imong pagka-stricto. But later on I found out na okay mo na siya medyo caring, no, siya friendly. So ingana gid lugar. Dito ka na nabitik. I think ang weakness gid sa babae is makita ganyan somebody nga mo care good and makita nila na kana yung kana bitong sincere kayo na maski dili kay sila kanang bali-balihon tapos porsigido gid ka. You really show your feelings niya, you really care for that woman. Ma-develop raman gid siguro. Kay namang gyud mga babae nga they are not really after with the looks. No? Kay ngano dili kung once you are in love dili maka mamili. Mo nang ginaingon na love is blind.
Dili, Buta. buta ka kay mana. Siguro some of your friends will tell you na anong ka naman imong nagustuhan, kapangit, ikasayang sa imuhang beauty, tapos ka na imong magustuhan. Agay. Tubagon, if you can only borrow my eyes and you will see how handsome he is. Oh. So, inana. Wasag ka makakita sa Nevermind, Dark and Handsome. Nakakita. Yeah, supposedly, di ba? Naman tayo mga ideal man, ideal woman, no? Supposedly, it should be a tall, dark, and tall, dark, and handsome. Pero I found short, dark, and nevermind. Short, dark, and handsome. Oh. Yeah, it was not nevermind. It's handsome. Short, dark, and handsome. Yeah. Dili yun tong tall. No, it's not tall. So, kaya I have boyfriend before na almost 6 man siguro yung height. Violet man to. Samok nila Panginoon. That was before, no? Dili na. You asked me, that's why I tell you. Pero na siya. That belongs to the past. So if you ask makaingon yung bayot ang usa ka lalaki nga dili makadama nga to sa usa ka babae. Violet. Okay. Okay, greets na ako. Thank you for watching Doc Ellen Santoa of Department of Health. Doc Ellen, salamat kayo, ma'am. Miss ako yung mga lecture. Kung si Doc Ellen siguro makaprogram, bibo kayo sa nga tanan, no? I think, grabe good. And of course, si Ma'am Josefina Eltanal. Mami Jo, salamat for joining us tonight, no? Alas 10 na ba? Salamat kay Mami Jo. Merry Christmas, no? And advance happy birthday sa New Year. New Year iyang birthday. Ingon si Ian, uso na karon ang ma-attract both babae at lalaki. Kahit may mga asawa na, marami po dito ang lalaki na na-attract sa kapwa lalaki. At meron din babae sa kapwa babae. Yes, no, daghantag mga bi karon, bisexual. So, that's very common, no. Sa una, lang gina siya. We can always see this, no, sa mga Western countries, but now in the Philippines, daghan. Marag na sila because they are being recognized, no, ang atong mga kahigala sa LGBTQ. So gi-recognize naman na at sila, no. We cannot condemn or judge them, no. Pareho ra sila sa ato na tao na capable of loving, capable of being in love. Ingon si Jerry Gorit, ang ako na-attract sa akong wife, ang tikod sa tiil, basta limpiada na siya. Tikod sa tiil, the ankle. Yeah. Tikod na imong tanawon? Tikod. Okay. Dili. Moingon lang kag tikod. Paglabay sa babae, kaysa una, dili pa man kayo mo mahilig mag-karsonis, di ba? Ako I'm very comfortable. Nakita ko na met ko ni mo jeans gid ko. Jeans. Very Pero comfortable ang uban is nakasayal man ang uban sa una. Pag mag-duty, magsayal ko yun, of course. Gitanaw ni Jerry ang tikod. Kay magampo man din siya nga muhangin. Samok. Di man kung pencil cut imuhang palda, imong skirt, dili man mo bukad inig hangin. Gawas siguro. Kung pencil cut. Yeah. Pencil cut man gud me sa duty sa pero hospital. Pero naman po yung mga babae sa una nga ang ilang mga sayal is mura og payong. Umbrella cut. Yeah. Umbrella cut. Pinabukad. Pinabukad. I think sa high school. During our high school days. College days namo, uniform namo sa College of Nursing. Pleats siya. Yeah, pwede siya mo bukad. Mo nang makitaan dayon ni Jerry nga, oy, limpyo kay tikod. Yeah. So, sa iya is, ang uncle is, pag limpyo daw kayo is limpiada. Meaning, pag limpyo ang tikod, all the way na, paingon sa taas. Yeah. Limpyo. Kay, limpyo gali ang tikod. Onsa na lang ka ang tunga-to. Tunga-tunga. Sabi tunga-tunga, daghan man to, the heart. Okay. It's the center of your body. Lahi na sa dakong it's the heart. So, Ma'am Emma V. Baugbog. Salamat, Ma'am Emma, for watching us. Thank you for joining us tonight. Niya po nag-auban ganato si Lorenz Yek Barata. Kuan. So, kapikas ni Abner Marata. Napara ba ko yung atraso ni Abner? Pero, unsa kayo naka-attract ni Lorenz
ngadto sa iyang bana. Ikaw, I will ask you. Unsa imong na-attract? Ha? I think the time that you Kining have... aton tulumanon hapon sa Paminas. tinguha sa Bakit kay ka? ha? That's unfair. ang aton takna is alas 10:07 na sa kagabion hatod sa may tinguha sa Axert, Mindanao, si Palco og Juancia Enterprises. Diba? Lagi, I will ask you again. What attracts you? Ato sang giagda ang ato mga nagalantaw dinhi sa aton tulumanon. Nga Yeah, it's okay if you will not answer that. It's okay. That's sino fine. ako? Yeah. Oh, You don't sino have ako? to if you don't want. Okay. Gusto It's- giga. No. It's okay. That's fine. Yeah. Bitaw. Mayong yung kong What? ang gituyo gid sa panahon Why? nga Because you have a lot of girlfriends at that time. dakan ba? Yeah, I think that there were 2 or 3. Grabe ka naman. Yeah, that was Kasi pagtuon mo na ako, easy boy. That was linked to you. Yeah, I still remember that. Link lang sila. Oh, I don't know if it's true or not. They are not. I did not investigate. Okay. Okay. And I did not ask. And you did not ask. Yes. But you did not ask because you are attracted to me. Not at first, no. Not at first. I think what develops is kanang pag sige na ni mong makita, then you found out nga Lagi. tiyaga kay ni siya maski mag-duty ka Sa gabi or kadlawon. kadlawon mo Sa gabi maka-develop siya. Makadevelop Yeah, yan. there's comment si Carly Lee, style ng mga boys yan, kunyari stricto sila para mapansin sila. Hihihi. diba? Style yun, Carl. I Style, agree. oo. Iyagin ang style. Style. Di ba? Yeah. Okay. Mura ba siya, mura sa ni siya military, okay? Stricto san. Di ba? Nga na, mana. Pero, usa lagi ako nakita. Usa ako nakita nga nakapadanig yun sa ako. Naingon si Sige Iya, na. no? Share pod Lodi ang imo na atsakan kay Madam, kay Kadlawon pagani na misita ka na. Wala na nalimta ni Ian. Yeah. Namisita ka na. Oh. Sa hospital. Sa hospital. Pasumangi lang. Kay, actually, I am working with the city government during that time when we met, di ba? Nga naami shelter fair. Shelter fair is program to nga naga-introduce sa mga nakalain-lain ng mga style sa mga balay o uban pa. And then, gamit. Mga gamit. Building And then houses. you were part of those who presented dito. Booth sa akong brother. Both sa imong brother. Moto nga daghan man mga babae didto. Yeah, I think more than 10 ang mga booth adto, no? Daghan ang mga Almost babae 20. dito. Napagila mga model pero wa man gyud ko mulingi dito kanila. Oh. Gilingi ra man ko sa usa ka babae nga wow ha. Bag-o siya. Unsa nga pagkabag-o? Kana bang fresh na fresh. Ang sa lugar ang itsura compared sa model ba ya tong uban dito? Model lagi pero mo deliver raman to. Pagkakita gid ako sa dilabay bitaw sa kuntungod, mura bag na 360 degrees ang akong ulo. Yeah, grabe gid. Ni biyo gid pa kayo kay pagkakita ko nako di ba nata sa mura og tourism hall. Yeah, elevated. Elevated area. Pagtunga pas hagdan dito sa ubos, nakaingon gyud ko nga wow. Nilakwan. Naka-attract gid ako ang nilakwan. Murag pato. Nilakwan sa usa ka murag pato nga gilabay sa akong tugon. Bastos. Mag-boat na mo. Mag-boat na mo. Mag-boat ako nakita. Nga, nagilabay nga murag pato. Nga, kana bitaw, wow ha. The Lobots. Nga, pinakuan pa kayo. Pinapabugdo pa kayo. Oh, even until now, I'm proud of my butt. Lagi. Motong nakapa-attract sa ako. Maingon din ko nga, gisugo din ako to akong sakop. So, lubot na ginugarin yung natakan. Okay. Dili man kay ko mo kuan sa kanang beauty sa front bitaw.
Diya yung gumutan aus kilid. Diya yung gumutan aus kilid. Nga makita na ko nga, murag ana ba? Oh. Ang ila is, ana ma ila. Ana. Ako, one side, nagyod, ano. Ana. So, more on physical attraction. Sa physical attraction. Moto nga, nihimo na rin kus mga lakangon sa badiha nga mahimo nga mapansin lugar. Ana. That's it. Ana, rakadali. You have the position, you have the kanang mga resources, kung saan nimo paghimo nga kanang bayhanang gusto nimo maimo, ma-attract yun na siya sa imo. Di ba? Pagpaila-ila nga sa imong amiga sa una ni siya nga, nurse biya ni siya. Ana. Ningon ni ko, wow, mo na gitugon sa kong lola. Kuha din dito. Nakuha din dito? Dili, nakuha din dito ang atensyon. Okay. Iga na, kasimple. O, katurog yun nga babae nga akong gitinuod. Di ba? Kay, laliman ka mga adlawon. Kay, nakapangutan naman na yun nga, asa ka nagtrabaho. If you're a nurse, asa ka nagtrabaho. Ana, unsa imo mga duty nga naa ka nga hospital. Kalaki na din na sa kalaki na din ka na sa lalaki nga naninguha. Mga adlawon, kung mag-duty ang babae sa gabi, magpagabi po para yun nga mo bilib. Simple. Ikaw ba sa pag may tiyaga, may nilaga. Tiyaga, gidlaga. Tiyaga. Di ba? Yeah, good because there was no COVID at that time. During at that time. COVID. Dala tambid. Samo. Okay. Hello, Benny. Come here, Benny. Ang uban po nga nato mga igsuon is nagalantaw sila nga ang mga babaeng ilang maatrakan. Sa mga lalaki is ang kinikunong malambing at maaalaga. Yeah, I think that's number one factor. Malambing. Yeah. Mayroon tag malambing is manyahon. Di ba? Yeah. Dili kayo isog. Dili kay isog nga mura og makadala yung come her. Come her. Come her. Iga na mana, di ba? Yeah. Unya dayon kung panalitan na nag-uyab na mo, nanamoy gipang saad-saad, ang uban gisaad para lang pakyason, pero ang uban gisaad para gintumanon. Unya dayon maaalaga kanang kabalo mo alaga. Caring. Yeah. Caring kay siya kay sa una bitaw gamit pa tong crossbar, manawag mong yun sa opisina. May ngumadayin nga, kumusta day ka? Gamay lang nga pulo nga, kumusta ka? Dako na kayo nga tambal sa kamingaw. Oh, really? Dako na kayo nga tambal, oy. Labi na nakaroon nga nanatay mga cellphone. Just by texting, just by gamay lang nga call, mangumusta, nakakaon ka na ba? Nakapamahaw ka na ba? Ni mata na day ka. So ingana nga mga ginagamit karon sa mga bag-ong nanguyab. Ingon si Iya nag-comment siya. I heard lisod man maningo og usa ka nurse Lodi pila ka kabulan gisugot. Pila day? 6 months. 6 months. 6 months. Pero pastilan. 6 months pero mura og pila ka tuig. Laliman ka, muadto ka sa iyang gitrabahoan, balag kadlawon tuah ka. Daghan imo mga pasumangil nga mangutana man day ng babae mo, ingon man day nga sayo lagi ka. Ano na day ka karon diri? So mo drama ka na, muhuna-huna ka na nga looy taon kay ang mayor sa una.
Sige lang ka sige lang ka pasanginlan. Ipanha mong ko ni Mayor. Giubanan mo ko sa Mayor. Ana. Kailan mo ko sa City Hall gatrabaho during at that time, di ba? When we met. So, na. Pag-abot sa gabi, kung nahibawan nimo kay magsige magkagpangutana dayon nga unsay oras imong duty, ana. Unsay oras imong kanang lakaw, singon ana. So, tuwa gidayon ka didto. Madto ka didto kanang para mag-care lugar sa babae nga imong gitinguha. Di ba? Kay I hope Bimbo is listening. Pag uban lang nimo is nako na kina siya nga percentage on your part. Ha? Pagpasakay, paghatod, pagbaklay, pastilan ka kapoy ra bagikes baklay. Di mo sugot og musakay. Kay baklay yun, asa day ka musakay? Ana rin nga mga pangutana, di ba? Dito lang dapit kay mas dali ka makasakay dito. Pero layo day kay to. Layo kayo gibaklay. Imagine from maternity to Trinidad Building. Trinidad Building. Pero ganahan mo sa ng babae. Di ba? Kapoy ba, gikan by duty. Labi na iniglakaw ninyo nga gina-care yun ninyo kaayo ang usa ka babae. Paglakaw. Karon I don't know, gi-practice pa ba na? Nga, ang lalaki should always on the danger side. You're not doing that anymore. Karon? Yeah. Sometimes you did not do that. Labi nagabaguod ko sa atong gipang bitbit. Sometimes absag ka mo bit-bit. So supposedly there should not be it should not be changed, no. Change what you have practiced sa inyong steady pa mo being girlfriend and boyfriend, no, dapat continuous na siya para the kilig still there. The kilig. The care and the kilig dili kay ma-change kay sometimes sa una halos sana ablayan gyud kay you really proud nga siya imong girlfriend, no, of all the people. Pag kami niya dili na nimo dapat bian-bian ulahin na ang imuhang abi kay asawa labi nagbuntis labi na tong kada bitong ang manag-uyab pa mo na pandol ang babae. Ingnon din sa lalaki nga paghinay po ba? Sakit. Ano? Tanaw na to bin. Pag gaminyo na nga napandol ang babae, mao na kay di man magtanaw. Magtanaw sa imong giagian. Ingana day. Marag I think so. Yeah, Johyber Asi Bantari, salamat pagtan-aw no teacher Johyber. Lanao del Norte. Po nagauban ginato si Louie Cabahog at Napas. Mayong gabi kanimo dia Sir Loy. Bitaw ang pagpangga sa usa ka babae, importante yun ngadto sa mga lalaki. And also kanang I believe the same. I don't know if you will agree or you believe no and so with our ka-OBM. If you believe that the best way to a man's heart is through his stomach. So meaning to say the girl has to know how to cook. No, I don't know. Basta if you believe that saying. Mabitaw nga tambok kay ko sa una. May na lang karon kay medyo religious. Pero sa bag-o pang mga katuigan sa kaninyoon pastilan. Mura tag yubab. Yeah, ingon si Ian dili day kagabit-bit og bag. Bit-bit oy. Sa una sa uyab pa. Sometimes only sa uyab Ian. Pa. Pero usahay manggod is ngano di ko gabit-bit kay pastilan ang akong bagsag murag 5 kilo per ni. Pertig yung bugata. Yeah, Micah is watching. Micah Jimong, I think, so much in love. No, pretty rabagid ka niya akong clinic assistant sa una. Karon in love ka ay. Teacher Micah, thank you for joining us. Usasab sa... Nalagigid kay Codigo, no? Believe ko. Nag-research? Grabe. Hindi na to what topic we have tonight. Nag-research gid ka. Ikaw sa imong tanaw nimo kinahanglan ng usa ka lalaki proud og supportive para sa imo. Yeah, supposedly no. That you should be proud of your girlfriend or your partner, no. Nganong magtiyaga makagkuyog sa iya, makig-partner sa iya if you're not proud of her. Oh, what's the use? So what's the reason nganong kung dili man ka proud sa iya, you better separate ways na lang kung dili ka proud. No, dapat you should be proud of your partner, no. Whatever the looks,
Kung unsa may itsura niya, unsa man iyahang sitwasyon, unsa iyang kahimtang, you should be proud. Unsa may imo? Guwapo, guwapa, or pangit? Actually, you cannot say guwapo, guwapa, or pangit as long as you're in love. That's why I tell you, di ba nga, love is blind. Because you are blinded, no? Your eyes is, your eyes will only see the beauty sa imuhang partner. Although some people will tell you na she's not that really beautiful, but in your eyes, she is beautiful. So, pag in love ka, guwapo o guwapa gina siya. Ang imong pananaw. Imong pananaw? Yeah. Although, kaya mo ba, may mo din nga, uy, pastilan nga nung moment taon na imong gininyoan. Nagyan mag-inana, no? Shhh, nagselos na ang usa. Yeah. Niya po nag-auban ka na to si Sir G.D. Caceres. May gabi ka ni mo diya, sir. Yeah, maayong gabi eh. Marag nagselos na niya among mga dogs dire. Niya dayon, unsay tanaw nimo sa kanang sa uban nga kinahanglan ng imong uyab is ang imong magustuhan is dunay sense of humor. Yeah, I think sense of humor no is really need in a relationship. Dili lang sad mo all the time serious lang gyud. But baby. Dili lang pod panahon nga serious lang. Na time nga you need to sometimes nga mag-joke sad mo. No, kay kung serious sad kay mo duha marag serious sad mo the rest of their life. No, marag you have to inject sad siguro sometimes kanang mga joke o magbinuang mo, ano ba. I think it will also add kilig. You have a good sense of humor kay even gali no your son told us nga maski kinsa siya maski corny kay nga joke may makasmile yun ang babae sa pag si daddy ang mag-joke. Oh, you have that asset. I think you have that asset. You should be thankful with that. Okay. Dili tanan lalaki na ay sense of humor. Mostly sa lalaki mga serious kaayo no. Dili ba sa gugwapo? No, you're handsome. Wapo bang ka? Hansama. Hansama ng amoy. You're handsome, no? And tanan ta gwapo-gwapa because we are made by the image and likeness of the Lord. So, ano gid siya? I think no magbulag sa ning mga dogs. Ay gabi sa tanan nga nagalantaw sa atong tulumanon karong gabi una. Ang atong gisgutan is unsa ang nakapa-attract kanimo ngadto sa usa ka babae o lalaki o unsa ang imong ginalantaw nga imong makuha diha kaniya. Walay labot ang gitaguan. Unsa may mukhaon? Ha? May uban nga gilantaw nga wow ha. Bugdig. Yeah, I think there are men who like mga big boobs kana one of the asset, and there are men who likes kanang mga bot kana lubot. Pero na po yung uban nga bisig yun sa niyang attract wa gyud diha. Siulan. Karang wala gyud gumbangan nilabay. Wala gyud siya nakita nga mao gina. I think naaman pero serious pa siguro sila on their career. Okay. Yeah, career first sila. Okay. Gisingit ko lang kay nabisi man gud tunaw og kape o saba kayo. Yeah, I think career first sila. Gilab ginang coffee ba? Of course. Sa mga kasing-kasing sa uban. Yes. Compared to the love of others. Ay. Coffee is life.
Coffee is life. According to Ian, pang coffee ninyo ni Ludi. Ayay. Ikan si Ian. I remember his word. Bitaw luoy sad bitaw ng uban bitaw. Nga maskin pagdaghan ng kayo ng labay nga mga maanindot nga mga talanawon, pero ang uban tuwa gid ka concentrate sa ilang career. Yeah. Ingon si Ian, hindi mapakali ang mga doggy, wala pa nangatulog. Mga doggy ko kanina pa nahilik. Yeah, they are waiting for us to go to bed. Because the two of them will stay in our bedroom. So, maghulat gina sila Ian. Muna mga dogs magsigig balik-balik dari. Gamay na kasika sa gawaswa na. Ano nakaayo. Ngano na mundak man ang walay kuan gugma. Wala na bundak. Wala na bundak. Nalay force paghawid sa. Okay. Pero bisag yun sa niya ang force sa iyang mga gihimo is di naman siya love life. Actually, na siya love life but wala niya gitagaan pag important because na siya ginaano nga career, ang iyang calling, ang iya hapang giuna. Pero sa ako sa una is ang love is inspires me. Really? Oh. E pagkakita lagi na ko atong patong nga gilabay. Nagrason na siya no. Dili siya pwede mag-love kay very strict ang daddy. So amo ba? Yeah. Stricto ba de? Yeah, very strict ang daddy. Asin siya, yes, pang coffee po yun sa sentro, Madam Unloading. Ayay, nangutan na ramataon si Ian ganina nga wala ka kauban sa sentro. Yeah. Oh. I think he was attending a seminar and also I was child trafficking and labor trafficking. Oh. And I was also very busy at school. Daghan kay Migi trabaho sa school. Sana nanghilak ng mga dog. May pandog kay gihilak kay ang katong naghatag sa pagkaon. Wala man nakahilak sa gugma. Ang atong takna alas 10:20 na sa kagabion kini atong sa 21 sa Axert Mindanao si Palco og Juancia Enterprises. Okay? Sa napabaka ni karon sa mga kabatan-onan nga kinahanglan ng ilang mauyab, ang ilang mauban is kana bang maka-Dios? I think pagsalig si Ginoo. I think pero sa ako murag nawala. Napaghihapon. Napay uban nga God-fearing yun kayon. Napay uban before they enter into a relationship no ila ginang gipray. I know gyud maski modern na kaayo atong environment karon atong palibot no, but I think no ginapray paghihapon nila ang ilahang ma-partner. Ma-partner nila sa sa ilang before nila dawaton ang love sa usa ka tawo, they ask for a sign and they pray for it no, kay lisod man og imuha ra ka magdesisyon without the guidance of the Lord nga pwede nimo ni siya mahimo nga partner. Okay. Ingon si Ian, sana all happy family. Sana all happy family. Sana all happy family. Uy. One day, Ian, you can have your own family. I know. Bitaw. Just wait. Just be patient. No, God will give you really somebody na who can together with you can create a very happy family. But just always remember that there's no perfect family mangyod. Kami daghan pud kayo mig mga diferensya, but we try our best na we talk about it, and every Sunday good na siya. We try to find nga nagid me time for the Lord together, the all of us, no. Dili pwede nga ang prayer time kulang og usa except kung nag-travel. But pag naami tanan
nagid me see to it no nga naagid mo time to pray together. So we have prayer time, all of us, the 5 of us, no, including our dogs, no, every Sunday. So naagid me session or prayer session together, no, the whole family. Tipok siya. Dili ka tumbungkan. But I know, Ian, God will give you somebody nga maka-start na ka with your family. Ano sa bagay gusto nimo? Kabalumuluto o di kabalumuluto? Ako, I really love men who knows how to cook, but unfortunately, nobody cooks for me. Amo ba? Yeah. Uy, ginalutuan ka sa unang panahon. Ano sa yung giluto? Prito. Prito. Tunaw kape. Ana? Yeah, but still, cares. Caring lang kapon. Paghimog sinanlag, pagkuan ng itlog. I don't know if you know how to cook fried rice. I know. Wala, never. Yeah. Kinsa dito kung ipakaon? No, I don't know. That's the big question. Very big question. Bitaw, no? Yeah, I prefer men unta gyud. I really like men who knows how to cook. Mao sana ang daog-daog sa mga lalaki. No, it's not. Kailangan gi mga lalaki who loves to cook. They love to cook, pero ang uban mo gud nga mga lalaki nga mayo muluto ginaabusaran sa mga babae. Dili lagi na. The term is not abuse. It's not. Kay kung mo tindog pa ang mga lalaki karon, mo reklamo kay sa balaod. Ay, kasagaran baya ang mga chef mostly is lalaki. Lalaki lagi. Oh. Pero wa mo kabalo nga ang ilang gugma to silang pagkaon dili sa ilang asawa. Because I believe if you do not have the love to cook, walay lami ang imong ginaluto. You should put your heart sa imong gibuhat, sa imong pagluto. Okay, no matter how simple the dish is, as long sama as sa pinirito, you put something, you put everything, you have feelings in doing it, lami gid ang resulta. Alaalang. Gipahimuslan pa ninyo sa adlawan, pahimuslan pa gid ninyo sa kagabion. Di ba? Kasi connect. Ha? Wala may connection. Wala connect. May connect ko eh. Wala. Kay gipahimuslan ninyo gipagluto, gipaglaba, gipagplansa. Marag wala giimuhan na. Pod ayo pod taon. Sa imo. Maloy malay kun nimo magtan-aw nga magplansa mo nang ako na lay plansaan na. Sometimes. Pero kung ako'y busy nga trabaho, mo nang di ko mo presentar. Ingon si Ian, yes, I love to cook, kaya pati fish aquarium na luto ko tuloy. Kaluoy sa mga fish aquarium. Kalami kaya anak. Dili uy. Kalami oy. I think they're just for decoration, for a form of stress reliever kanang na ay mga aquarium. May raman, di ba, pero tsada gid ang lalaki nakabalo magluto. Magluto sa? Nagluto for dinner, for snacks and everything. No, dili lang mag-rely gid sa wife kay. Pero gwapo po ng lalaki nga kabalo siya motunaw og gatas. And of course, dali naman kayo magtunaw og gatas or kape. Pero I think when you do, kung magtunaw ka og gatas o kape, nagid shape distinct or particular taste nga gyud nga timpla nga iyaha gyud na siya. Although pare-pareho ang kape, ang gatas, ang milk and coffee, pero nagyud siya the way nga ang taste nga kabalo gyud ka nga siya ang nag-prepare. Dili oy. Yeah. Kaya ang lalaki is more concerned on gatas and milk. Yeah, the only thing gatas sa inahan. I think the only thing nga lang kay I don't like too much sweet manggod. So muna akong reklamuhan again. But you have a good taste pag magtunaw og kape or gatas. The only thing akong reklamuhan is too much lagid ang sweet. I don't like. Di pa ka na sweet kayo? Yeah, I don't like sweets manggod. Buhay na lapo-lapo kay aquarium sa resto social ka talaga iyan. Matod pa kini matod pa sa ko igagawa.
si Augusto Rolona. Si Utsuga Anolor, matod pa niya. Gwapuhag yun ni mo gawoy, way pagluban. Wow. Basta mga Rolona, mga gwapo. Really? Oh, yeah. I think ang mga Barcelona and Barcelona are more mestizos because they came from Spanish. Di ba, June? No, ang atong mga Kapitan June, di ba? Oh. Among kaliwatan is, yeah, I let my colleagues saw the picture of, and although siya, ay, sayang minyo naman mong pag-umangkon. Ma'am, guwapo kay siya. Oh, see, ang comment. Kung this is my nephew, nga, ka-bloodline, kapitan sa barko na very young, at successful na kapitan. Ana din ang katong, ma'am, gwapo kay siya. Sayang ang kagwapo. He's already happily married. Ma'am, gano'y nakadaot sa mga babae kaya gusto Dili, nila. na-attract lang siya with the beauty. Kay marag medyo may pagka-chinito. Munang pag makauyab sila nga, dili kayo arang-arangan og naong, makakita og gwapo nga lang ni Milabay. Ito, din ito. It's not. Not all. Ayaw gid siya i-generalize. Di ba, Ian? So, no. Ayaw i-generalize. Kaya ang mga babae, there are women, no matter kung unsa hitsura sa ilahang partner, pag love nila nila ang tao. No matter unsa kagwapo mo, labay si Chris Evans din ha. Pangit. Kay love ni mo si Lito Rolona. Si Lito Rolona, gid ay mong pilion. More than Chris Evans. So, ayaw igna nga. Nakakita lang kagwapo biyaan ka. No, it's not. Ganos Chris Evans manumbalik sa inyo? Mao gani. Di ba example naman to? Pareho kagwapo ni Chris Evans. What if baling-balihon, bali-balihon ka? Uy, ni gwapo lang na sila kay nagpa-parlor. Samok po. Yeah, I'll ingon si si Jerry Goret na sugod ugma ako na'y magluto para sa akong wife ug mga anak. Wow, saludo gid ko sa imo, Jer. I hope Lito is doing that also. Napa ko mga talong. Yeah, plantito manggod ni siya. Early in the morning, when you wake up, matingalan ka, asa ram to ko abay din nga. I only have my dogs sa under the bed. Tapos pagtanaw ni mo, asa naman ako tuan sa iyahang mga plants. So, plantito kay ni siya early in the morning. So, muna iyang trabaho. At least kumplito na. Bulak na, utan, kumplito. Panginabuhian. Ingon si Ian, sana Rolona na lang ako. Ha? Kay gwapo. Kagwapo kaya sa mga Gonzales. Yeah, I think Gonzales is mga Spanish na sila. Mga pero pagkamaluibon lang yun sa babae may nakadaot. Ayaw lagi i-generalize. Kay dili lang ang babae ang nasakitan, dili lang ang babae ang giluiban. Mostly on the case of Ian. Pero mostly gyud gasuffer ba gyud ang mga babae. Ang babae ba gyud ang victim. Usually, mostly. I think kung i-ratio nimo out of 10 sa mga cases nga nag-betray ang partner, it's mostly ang lalaki is siguro mga 7, ang babae is 2 or 3 lang. Tungod kay gamay raman ang mga lalaki. No, it's not. No. Munang maihap. Dili, because I believe that men are really born polygamous. Now, because of that saying that you were born polygamous, sakyan na dahil ninyo. So, nakasmile lang ang babae sa inyo, you think dahil ay gipansin ko maski committed ka na nakay-asawa. So, just because, siguro na-attract ka sa iyahang smile, na-attract ka siya the way she talks, nga lambing kaayo siya. My wife is not really that lambing. So, ganahan ko siya, ani, kay mag-talk siya according to him, magdalag come her. Come her. So, inana siguro ang imuhang, let's say for example, inana. So, mas na-attract ka because my wife is not, that does not talk like her, nga very lambing. So, I'm looking for somebody who's very lambing. So, mo din, sakyan na din sa imo kung maglambing-lambing sa imo ang babae. You should not do that. Kanang lambing bitaw nga naay pataban nga maglabay-labay nga bukid. Delikado mo na. Oh, really? Ingon si Bimboy, ang naka-attract sa ako sa usa ka babae is the looks and the way she used dress. Neat and clean. Yes. Amo dito nadaot kas bubo kay short pan. I think nadaot siya sa off-shoulder with the cleavage and with the boobs.
Yeah, the boobs. I think I agree, Bimboy, no, dapat clean good ka, limpyo ka. Because no matter kung unsa ka, it's not branded sa imong gipang gamit ka. I'm not used to wear branded because I cannot afford. But I don't know if you will see me as clean or whatever, but I'm trying to be. No, pero depende actually kapag magsanina ka, depende ra gina sa imong pagdala. No, you know how to wear. Naragid na ma-attract ang tao sa imo kung the way kabalo ka mo dala, no matter kung unsa ka pangit no ang design sa imong sanina, no matter how cheap it is, kung kabalo ka mo dala. Depende sa babae. Depende sa babae. Pero I don't know kung in my time, I don't know if what attracted them most no sa ako. Kay ako manggod I really I'm fan of wearing shirts and jeans. Alalang lugar. Seldom ragid ko nimo makita magdress. Alalang lugar ang babae magpaputol sa iyang buhok kunya ang iyang naong square. Depende sa hairstyle. Depende sa hairstyle pero dili na mayo para sa ila. Why? Dili man na may hairstyle na just like Demi Moore. Diba what attracts more with Demi Moore? Sa iyang square face niya. Square face. The jaw. Pero ang iyang smile makakuan. Maka-contaminate. Contaminate. Pero ang uban is square pag naong, pamubo, pasbuhok, dura ang labas. Si Bimbo is more on the looks, no? Yeah, I agree. No, the more kana manggong pag makita nimo, first good ang mong makita ma-attract ka is the looks. No, kung you are fan of morena nga complexion or gusto ka mga white complexion or gusto ka og mestiza looks, no? Pag makita nimo pag mestiza ma-attract ka ayo ka. How much more pag mastorya pag yun very lambing, so mas madugangan, di ba? So marag I think no being a man siguro ma-summarize nimo unsa gyud mostly gyud. At least no, our ka-OBM will know, and some of those wala na ka-online karon, but I know later on mananaw sila. So I guess no, coming from the man's mouth, no? Man's mouth. Yeah, coming from a man's mouth, no. I think you can also give some tips to our ka-OBM nga mga babae na we're just waiting no kung daghan man gud mangutana kung unsa gyud ang weakness sa lalaki towards sa babae. Unsa gid nga medyo manghihina ilahang weakness or medyo patay kay sila sa babae. Unsa asset sa babae gid na inyo yung gina nga medyo mo gyud marag makapatay sa inyo ha. Marag unsa tawag? Your weakness ba? Maka-attract most kay mo na inyong weakness towards sa babae. So at least you will give some tips for the women who are watching now. Managklarohon na to. Yeah. Ang una gyud nga attraction sa ngadto sa mga lalaki kung maglantaw sa babae is physical. Kinahanglan gyud nga nay bukid sa kahimayaan og sa You have to clarify that kay ang uban baya no do not bukid sa kahimayaan og kanang kalipay. So the boobs. The boobs. Yes. So you like, but there are men also who like flat-chested women. Gamay ra. Okay. Kay delikado mo kay na og flat-chested. Kay maalaan no niya og asay babae, asay laki ani. Asamo. Di ba? So you want bigger hinaharap. Bigger hinaharap. Okay. Kadyot lang. Swerte ka, pare ko. Kahit karon dirtilok ang puso. Bungoton, lisngagon nga ilong. Okay, basta dirtilok tanaon. Karon is ang mga babae kuno ang ginalantaw kuno sa mga babae karon kay dirty look. So ruggedly handsome. Ruggedly handsome sama sa Bangason. But there are women nga who are allergic to the bangas sa lalaki. Kay maklaro naman guday nila kung pero karon dili man kay ka ma-attract sa bangas sa lalaki because you're wearing masks and face shields. Yeah, it will be pero covered. dili man abaw ang sukdanan.
Okay. Dili naman na mao din ang sukdanan. Kay So may measurement. The sizes? the sizes depende sa how they will operate. Okay, performance. Performance, how they will operate. SPG. Oh, I did not mean anything. I don't have malice at all. When I talk about performance, I refer that to something, the things that you will do, no, in order to win the love or the attention of a woman. Ang sa paglagtaw magid sa lalaki is more on physical looks. Okay. Boobs, nindot, guwapo. Kay kinahanglan angayan sad nga nagatindog ang usa ka babae. Angayan ba? Angayan. Unya dayon kung ang hawak medyo na curve gamay ra. Dili kayo stricto ang mga gusto gid lugar sa uban mga lalaki. Ano man karon, chubby is the ano man. Chubby naman pug karon ang gipangita. Pangita, not the very kay slim tinggutom one. mangod ron. Chubby kay tinggutom ron unya dayon bahala pag di na mo napakan undi na mo niwang. Bastos. Bitaw sa ato mga ka-online ganyan kauban ka kanato karon dinhi sa atong tulumanon. Just like may igagaw. Chip cook. Di ba siya maluto? Yeah, I think daghan kayo ma-attract na babae. Because he knows how to cook. Lagi, gaw. Pila ka bukin mo, gaw? Usara iya eh. Ha? Usa lang. Iyang nahigugma. Okay. Pila ka buk? Kay wala kay coronavirus. na siguro ni siya coronavirus. Yeah. Delikado basta na coronavirus, gaw. Kay di ginamundang gaw og usara ka buok. Yeah. So mga kung ba ikaburo may nagdagnay anang coronavirus oy. Yeah, ayaw gid mo pa contaminate sa coronavirus. Delikado. Niyar ba nagatanaw na to si Ma'am Joy Mejias Casinio? Yeah, my sister Chipmunks. Unsay imo, Ma'am Joy, dito gika sa dirty looks or I think clean cut man si Elsid. Clean cut pero kinahanglan pirmi mo pusisit. Okay, fireman man, of course. If there's fire, you have to use some the fire hose water with water. You have to fire. Always. Kada bang mo kuan giga mo respond giga permi. Yeah, if there's a need, no, if there's an emergency, you have to respond. Of course, that is your calling being a fireman. So you have to do it, your job. Okay. You have to help people. Kinahanglan sad nga mubarog o muturok yun pagayo. Ang ilang hose. Natural kay pag ang lang hose na diferensya dili man mo gawas. I mean sayang. No, kung luyat ilang hose, di gina makapasirit ang tubig. Ingon si Bimboy, ma-attract ba ang mga girls sa amo nga mga tambok, ma'am? I think there are. There are women who really like chubby. No, kay dili sila kaayo ganahan og skinny. Yeah, because we know when you embrace, not to offend with the skinny men, pag skinny man na-attract mo ito sa unang skinny. No, you're chubby. When we met, you're chubby. I think, yeah, that's the question. No, when I met you, you are a bit chubby. Chubby? Medyo chubby ka. Gataibog gyapon sa sampot. I think, that's, Bimboy. And Bimboy is not really, tambok, no? Ano siya, kanang, voluptuous, kung when we refer to sa woman na, voluptuous ba, kanang, marasag siksik na, siya, kanang, na siya muscle ba, intact kaayo, marag inana. I think you're not you're not tambok. No? Lahi man ang tambok kay obese manggid siya. Healthy. Pero si Bimboy, the way I see him is, siya, marakong, compare na to sa babae, voluptuous ba nga kanang,
kanang muscle Busok. kanang busok. Oh yeah, inana siya. So busok. I think no daghan man babae nga ganahan og inana. No kay they Alalan dito kas they find it cute, no? Marag inana then ano daw kanang lami i-embrace. Oh kay naad lami sandigan. Lami ka masandigan. Oh yeah. Lami ka mahigdaan. Yeah, I know some women they prefer a men nga ano. Okay, lami ka masandigan, lami ka mahigdaan, lami pug ka mapatungan. Ingon si Carly Lee, simple girl attracts men. Yeah, ang very simple. Kana bitong walay kimi nga mga babae, walang arte. Walay arte. Mas ma-attract ang lalaki. No? But I think na apoy men nga mas ganahan Bitaw sila. kay sa una, wala magig kayo kay mga pakuan-kuan gud sa imong nawong. Basta kay nakabugkot lang ng buhok, nakahipos ang buhok, ug ang bangs pinatugbo kayo, okay na. I think ano lang siya, part lang sa among profession. Even sa during sa college days nga, we have to wear lipstick pag mag-duty. Ana lang, at least dahil natural beauty. Ako igagaw nag-react. Kita mga rulo na gaw. I love my own. Kita mga rulo na gaw, will nun kayo nga gukdon sa mga babae. Adios. I don't agree. At to sa ila ang virus. Sa ilang virus. Wala dari. Wala dari. Salamat. Yeah, salamat. No, the virus is in your place, not here in Cagayan. Kay delikado na gaw. Yes. Shall I sing I Love My Own? Ambot lang. Yeah, seems like I want to sing I Love My Own. Yeah, Bimboy, I Pero, tell you. Matod pa ni Agosto, hinood gaw, dili taganahan og flat. Oh, flat-chested. Flat-chested. Alain-lain mag-preference po ang lalaki ko na uban ganahan sila flat-chested, but there are some nga who have big boobs, no, they find it sexy, no, napoy uban gusto nila simple lang, flat-chested lang. Depende man, it's your choice man unsa imong ganahan. Pero I don't think, no, kung unsa, I think that is an additional factor lang na siya. Dili gina siya ang main reason or main factor nga gilab nimo ang tao kay pag ilab man gud nimo ang tao ano lang gina siya kanang mupitik lang gina imong heart for that particular person, then everything follows na dayon sa iyang looks, sa attraction lang nga admire ka sa iyang looks for at the first time. Nga mag-met mo nga ganahan ko sa iyang eyes, ganahan ko kay gwapo siya glawas, ganahan ko the way she smiles, no, gwapo siya ngipon and everything. Limpyo siya. Ingon sa according to Jerry, limpyo siya tikod. So meaning limpyada siya nga babae. Grabe sa nang limpyo kay tikod. Grabe Jerry, ba tikod gud the ankle. No, mo gid iyang tan-awon. No, Unya kung limpyo ang tikod, di ra ba magsugod ang operation? operation sa Basta kay operation. I don't know that. But I think but when you love a person, manggod, ano gid siya, kung ipitik yun na gipana gyud ka ni Cupido do that particular person, additional factors naman ang mga looks and everything, pero it's true, attract lang ka at first, depende na siya kung ma-develop into love, well and good, diba, kaya na-develop ka, pero naway uban nga na-attract lang sila pero dili gid love ang ilahang na feel, only an admiration. Okay. Pero si Maris Rosabal Nalwal na may ginalantaw. No, diriyo. Kinanglan nga dunay good sense of humor. Oh. It says a lot about outlook and attitude. Oh, I hope you have that, Bimboy. I'm very practical kastorya. But really, I think Bimboy has a good sense of humor. Yeah. Yeah, and very caring too. Yeah, very caring. Very caring? Yeah. He has a good sense of humor. Ngano caring mas Bimboy? I know that for somebody. Okay. Somebody shared that to me. Yeah, he was because that was part of the past. But he was very caring. But you know what? We are not the one who will judge it, no? Okay, maybe we just find it ourselves. We have observed it with ourselves nga inana ang klase nga mga. Pero gikinahanglan nga dapat
ang tao na concern ang dapat ang mag-observe ana dili kita kay ano manggod marag self-serving kayo no just like sa inyo nga kamo mga rulo na self-serving kayo conceited amo ba in other words pero ingon ako in other words conceited bitch yeah. Dili oy you're carrying your own chair carrying din bangko nade wala na gali may nag-istorya with the Barcelonas and the Barcelonas if you only know the history. Di ba, John? Captain John. Mao ba? Adios. Yeah. Matod pa sa ko igagaw diri si Agosto usa na gaw pero naagyod gaw Rolona virus usahay pero buutan man tagaw ug way makakita. I quite agree. I quite agree to that. Ano mo di? Buutan man ka. Lagi. Yeah. Buutan ka, pwede lang ang pagka siloso. No? Alalang gina-abuse ninyo ang among pagkabuutan. Okay. Don't abuse us. Kay mo barog si Jigo silang. Maybe you will say nga gi-abuse ka kung you have basis nga somebody's being unfaithful to you. That's the time you feel. Mo lagi giba silang nako tong mga buutan nga uban. Nga gina-abuse po dayon sa mga babae. Yeah, is diba? Miss Maris watching? Yeah. Yeah, thank you for watching, Miss Maris. Yeah, I think somebody got your point, no? Your ideal, what attract you most, Miss Maris. So, I think the one who's watching with us now, no, I got your point. Pero butan yung kuno ang usa ka lalaki o usa ka babae kung pananglitan siya doon ay respeto. Yeah, respect is a big factor. No, once we cannot deny the fact that when you are in a relationship, there are times that temptations will set in. No, if a girl says no, ayaw pamugos if you respect or love a woman. If you ask something, especially sex with your partner, tapos the girl is not yet ready, so show some respect her decision if you really love the woman. Yeah, it's a big deal. Respeto sa kaugalingon o respeto sa ubang tao, labi na sa imong palibot. Yeah, di ba? Yeah, we're talking about relationship. So respeto sa usa. Yeah, you should respect whatever is the decision sa imong partner. Respect that. Especially if makaayo siya. Pero, whatever, kung ang decision nga makadaot, you have to correct it also. Dili sa pwede na imo sakay na lampog ka sa mga decision in which nakita ni mga sayo po. Katulgo naman niya akong abay. Igit siya naman nga nangabilin niya. Napa? Wala na ako nagibasa. Usag yun sa kanang makamaayo sa usa ka tao is kana kunong maayo mo pangga. Yes. Big factor kayo ang caring. Caring, concern. I don't know sa inyo nasa lalaki. But for us women, no, I'm not talking about most of the women, no, hindi na ako i-generalize tanan, but caring or concern is a big factor to us, no. Nga makita na mo sa usa ka lalaki na maski a small gesture of care kana siya, big deal kayo na siya sa amo. If we need, you can provide a shoulder to cry on if we need that. If we need a hug, you can provide a hug. So, dako kayo na siya. Or just, magtunaw lang og kape, no? Or, I think I only experienced once, no? A breakfast in bed.
Once lang. But that was really... Always. That was very Always. a big deal. Always. Breakfast in bed. I did not. Only once. Depende kung asa ang ipakaon. Lagi ba? Ayaw lagi nagisingit. Pero usasab sa gilantaw sa mga labi na sa kana bitawng napay ng ulitaw. Usa din sa pangutana sa mga babae ana is responsable ba kani siya? Usa man gina siya tan-awon kay what if kamo ang magkadayon mag-question gid ang babae, are you really responsible enough to stand kung sa imuhang mga responsibilities, sa imong mga duties, being a husband, being a father, being a partner. No, tan-awon man gid na siya. Kay if you are irresponsible na, forget it, no, our relationship will not work out. One factor gid na siya. Responsable kay inig maligo mo pay mo ulugod sa likod. Lahi man ang responsibility. Lahi sana. Okay. Eh, manaingon siyan malaman ang mga tirada ng Lodi. Oh, you should share your tirada ko. Malaman. Malaman or malamad? Malaman. Malaman. Siya. Okay. Depende na pag-pronounce diyan. So, kana siya is medyo maundanon. Maundanon. So, it has weight. Oh, it has weight. Oh. Labi na kay kana bitong pananglitan bitaw kana bitong minyo na mo. Minyo na mo. Para mawala gid ang kagubot, wa gi kagubot nga mahitabo sa inyong panimalay. Mayingon man ng uban nga kung kalayo ang isa dapat bugnaw ka, tubig ka. Pero ako ganahan kay ko kung kalayo ang akong partner. Para na ko'y rason nga makalakaw. You can go anytime you want, no? Whether not a misunderstanding or not, whether we are quarreling or not, if you want to go, you are free. Di, ganahan ko makalaag. Yeah, di ba? Para walay masaba. I don't remember that I stopped you if you want to go. Muna nga, tingin ko nga awayan na lang ko. Para you have the reason nga mulakaw ka. Just wait. Okay, awayon ta ka. Lain mo sana imong inawayan. Delikado man ang inawayan. Zaman nga inawayan. Lambing nga inawayan. Makaluya nga inawayan. Makaluya maging mag-away mo. Kaya, especially if you not agree on things, no, dugay kayo mo mag-agree. So, ang tendency dugay, kayo mo man ninyong away. Sa seminar bitaw na mo kaganina nagi dito giingon jud ko nga dili gamiton ang mga pulong nga makapa-attract kuno sa mga kabataan. Yeah. That's true. Diyos katulgo na magiging kaayo. Yeah, it's PG. Yeah. That's why we are careful in using words here because there are some mga grade schoolers or some of our students are watching. So, sometimes mag-message sila, Nurse, nakita ta kagabi sa FB, nakita ta kawan. So, nanonood ba ako, Nurse? I've been watching. That is why, as much as I want to make it really clear, I want to use terms nga in which nga masabtan diretso, without malice on it, but when I use that words, but lisod siya because there are young ones nga nakasabot, makadung. Although we know kabalo man sila about this, pero kinahanglan pa manggod nga you have to explain it further, kung unsa gyud meaning anang imong gipasabot. So munang sometimes medyo awkward kay ko mo gamit sa term, but I really want to use it unta supposedly. Kagalisod. Pero doon naman tayo limitation. Yeah. Na ako galisod ko gamit usay because I really want to emphasize unta because as
I am thinking manggod that late night is more on mature people na ang mananaw, but and yet dili man di ay kinapaday mga young ones nga, especially nga online classes, no, nasa ilahang balay lang, and they will watch man pod, no, when I receive some messages, no, sa mga estudyante, the young ones, so mo nang careful kay ko to use the word. But that time that I was still teaching, no, I was teaching college man, so open gid ko sa ilaha. I really name it, whatever it is, whatever organ it is, no, para asa na siya and everything. Ako ginay na istorya. Because once you laugh at my class, I will let you go out from my class. The door is really open. So when I say that word, do not laugh on my face. Okay. When Hindi lugar pwede? Yeah. Maksyon na silang katawa. Now, we can talk after that. Uy, dili ba yalalim ng kataunon kay ikaw? Niya di ka ipakatawa. Yeah, you know, I was really very strict during lesson time, no? Very strict. But after that, barkada na ko, tanan ako estudyante after class. But during my class, do not laugh whatever the term I used. You know, kay I used to explain kanang I'm dealing with health subjects man. So especially katong sa anatomy. Storya gid siya unsay function. Yeah, kung unsa na siya. Inana. But this program, dili ko ka-explain, di ko ka-gamit sa mga words nga. Supposedly, that is fitting to use unta. Sama sa? Yeah, just like, you want me to name it? So, dili... Nangutan na lang ko. Dili ko ka-ano kaayo kay... there are young ones, no? There are children who are watching. So, and I cannot also tell them not to watch or to sleep early kay... Siguro na-miss nila ilang nurse. Ay, magpasalamat day ko ni City Deputy Prosecutor Ruby Malinog. Dili. Malanog. I don't know. Nalibog na may nang ko. I think Malanog. Oh, Malanog. Kay gi-recognize kiniya pag-ayong ningong gid siya kanina sa seminar in front of so many media people. Kung gusto ka mo maminaw maglantaw sa pinakamanindot nga programa, dihagin mo sa OBM. Yeah, thank you, Deputy Prosecutor Ruby. Kay hilasan ko siya og paminaw anang dunay mga radio station karon nga nagagamit nga makadaot yun sa mga bata. Yeah. Because once you heard manggod, kanang mga malicious kayo nga malicious mga terms. Malicious kayo nga mga terms. Even anchors. Yeah, active kaayo ang imagination sa atong mga bata karon. Because they will see it manggod sa atong social media, na yung mga site no sa atong social media nga dito nila makita na siya. So on some movies no. So ang tendency no, pag gamito na ni mga words, grabe na din kay na ilang imagination. So, is especially kung walay nag-abay nga parents, dili bitaw ma-explain further. Let's say a particular organ, what's the use? What's the function? So, kung butangan nimo siya malicious, the way you deliver that sa imuhang program, malicious gyud ang thoughts sa bata. And they will become curious about it. Unsa giday na siya? Unsa din nilang giingon nga lami? Nganong lami man na siya? So daghan kay question sa ila. Because once we deal with children, kabalo ka, daghan kay na silang pangutana. They're very curious around whatever is around them. Para asa din na siya nurse? Unsa din na siya nurse? Sakit na siya nurse? Kuan ana sila mangutana. Nasuko ka nurse? Ngano nag-cry ka nurse? Ano mag-smile ba nurse? Kinahanglan gina nga pangutana kay dunay mga bata karon nga wala na hisubay sa mayong kuan kuno pagtudlo. Mao nang pag-abot sa medyo dako lang, awa na. But for the parents, disgrasya. Maybe kung when you discuss siguro kani siya nga mga terms no kanang ni mga medyo malicious siya, dapat abayan gyud nimo proper explanation, di ba? And you should always be open-minded, no? Just like, I will not say nga perfect ang among pag-deal sa among mga anak. Ano naman sila, mga dagko naman, no? But the way we discuss these things, ano gid siya, gina-explain and unsay purpose, unsay function and everything, pero wala gid siya mali siya. And explainan gyud nga unsay makadaot ni siya ipasubrahan o gamiton sa dili proper. So dili to maga-explain nga
dala kasuko, or dala katawa, or dala malisya. No, it's not ayaw gyud. Kay mag-cure ang bata man gyud is wide kay na silang imagination. And they're very really curious, no? Usay kay maanoy kay, especially if you're busy din mutapok sa imo bitaw ang mga bata, mga dagan kay pangutana. So inahinay gyud nimo siya explain, inahinay sad nimo siya tubagon. So naay ingon si iya, no, attract ko sa girls na sobrang bango ang pabango. So, yeah, he likes girls who are wearing perfume. Kanang hamot gid kaayo. Hamot gid kaayo. Ingon si iya. Ingon si Jerry, karon nga panahon sa pandemic kasagara mga lalaki karon mga dagko og tiyan. Apa bay mga babae mo angay. Pastilan. Nasa yung mga babae nga dagko na kay Bel-Bel. Because of the pandemic na, especially katong nana sa balay. Maybe, siguro kung love ni mo ang tao, mag-matter magali, pero it is not really that big factor, big ang deal. mga babae ko no is kanabitang series of soft drinks. Yeah, sweets good. Dili, series of soft drink size. Sa dalaga pa kuno, wow, Coca-Cola Valley. Ano? Pag kaminyo na kuno, wow, family size. Pagka, after several years, tingin ko sa kaminyoon, wow, litro na. Pero, I think if you really love your partner, no, the looks, I mean, kung unsay changes sa ihang body, Di mo magyapon ng lalaki. Yeah, no, dili man siguro dapat nga imuhang dili na ka ma-attract, but we have siguro to correct our lifestyle, no? Okay, as we grow older, kinahanglan na puntag mga exercise, and we have to follow proper diet, no? Hopefully, no, those who are men who are listening to us, especially the husbands or mga partners, maminaw sad mo sa inyong wife, no? Maminaw sad unta, no? Because we're thinking for your own good. It's not for just for our own good, no? Maminaw sad mo nga dapat you have to do some exercise, you have to control your diet. Kay if you will not do that, no, practice healthy lifestyle, daghan kay mga sakit nga mo abot. So kay as you grow older, diha naman din siya manggawas ang mga sakit-sakit. But sa babae pod, I think na ay mga changes sa body if mag-hormonal imbalance. So nagina siya na ay mga factors po that cause. Pero pwera na lang sa mga babae nga wala yung pakialam sa sarili, bahala na unsa nakadako. Pero remember na it affects your health. Really. So yeah. Dapat day nga. It's unhealthy kung tambok yun kay ka. Mintinahon sad gamay. Oh, pero na may dili kay nimo, you cannot really avoid, no, you will gain kato mga fats deposit, mga bell nimo. Pero I think no, it's a matter of how you do your how you follow your healthy lifestyle, mag-diet, exercise. That's very important, really. Kay mingon ang bana, dako na kay kag bil day. Mingon po din ang asawa, dako naman kay kagtiyan do. I think, Jerry, no, it's not really a big factor, no, for a woman who is in love, your wife who is in love with you. I think your big tummy is not really factor kung love good ka sa babae. Ganahan mo po na sila mag-unlan na ng tiyan. Mag-bounce. Marag balloon. But be sure that big tummy is walay parasite sulod, ha? Siguro every now and then magpurgasad, no? Especially those who are fond of eating raw foods. Purga-purgasad mo panalagsa. Okay. So, medyo short naman tas oras. Yeah, I'm great sana ako si Ma'am Marilo Carumba. Thank you for watching, Ma'am. Okay. So, atong kuan sa iyang final statement. Ang atong tandem. Yeah, salamat kayo sa who are who stick with us tonight. Salamat sa nagtanaw, sa naguban-uban, sa naghatag sa ilahang comments. No, I hope nga nauntay ma-develop, ma-start nga beautiful friendship through this program, no? Magka-met ang ilahang dalan and start a beautiful friendship, no? We'll start with friendship. Kaibigan lang. And also, thank you before I'll give my statement, no?
I would like to thank everybody who are supporting our project, no, with katong naatay mga giving, extending a hand sa atong mga homeless brothers and sisters on the 23rd, and also our mag-visit with the house, the Nehemiah house, and also atong mga prizes, no, for our OBM contest. Salamat kaayo sa inyong help, no. It really goes a long way, no. Salamat nga. I know dili the blessings, no, will continue to overflow in your life, no. Kay grabe ang inyong pag-respond sa atong mga, kami sa OBM is just an avenue, it's just a bridge nga i-extend ang inyong mga blessing nga inyong gi-share. So this project will not be materialized or realized, no, without your help. So salamat kaayo, Governor Bambi Imano, my dear friend. Thank you. Kay Dr. my dear friend, my very good friend, kay Dr. Luis Borja, kay Ian Gonzalez, kay Carlili Kinusala Cruz, kay Mel, no, in the US, sa akong student before, Mel Arinya Winfield, sa akong cousin nga nag-pledge pod, si Grace Dihisa, and may pag-umangkon, no, ang kapitan, very young, handsome kapitan nga sa barko, no, maski tuwa sila sa laing nasod, nag-reply siya immediately, si Kapitan June Barcelona. And also, si Marlene sa hula, nakahilak yun ko. Marlene, thank you for the help. And kinsa pa ba? Axer, thank you kaayo, Doc Alex, Doc Narstan, no? Axer, and also, isa pa ba wala na ako? Engineer Acosta, and kinsa pa wala na ako na-mention. Daghan pa man siguro. O si Lito Rolona. And those who give their pledges, no, thank you kaayo, no, sa inyong tabang nga pasensya kung naamanggali ko na miss karon, but you will see, man God, but still we are welcoming. Yeah, we still welcome those who still want to help, no. Our schedule with the visit at Nehemiah house will be on the 19th activity. And the giving of food, no, sa home on the 23rd is on the 23rd. And by the way, our good friend, German friend Pisman Sofiano, wala gid siya gibalibad sa kung hangyo kaganina, no. Siya gid ang who will bring us to our destination. So thank you, my friend Pisman Sofian, and sa uban pod kay natulog na. Yeah. Kay Carlili, thank you so much Carlili sa tabang, and sa uban pa kung wala manggali mo na nganlan. I think we are making a poster for that. So salamat kayo, no. God really bless you because He knows your heart nga sa inyong pagtabang. So your help will really goes a long way. You will see all the updates as we have some programs. So, makita ninyo sa uban mga programs sa OBM kung unsa na ang atong update sa tanan-tanan. So, for our topic, no, it doesn't matter for unsa man ang maka-attract sa imo. What is important is you feel love the time that you meet a person. Kabalo man ka kung ma-develop o dili. We will not just rely on the attraction because of the last, because of the lust of the flesh nga atong kaibog. But try to examine yourself na ang inyong attraction will develop into a wonderful relationship that will develop into love. Gyud kay mas gwapo na siya kung na-develop gyud ang imuhang feeling sa usa ka tao. No, so but we cannot deny the fact that ang atong yung ma-attractan first is the physical aspect sa tao. But it has always considered after that ang iyahag yung inner self kung kinsa siya. No, ang importante nga, maabot ang panahon kung kamo manggali ang magkadayon, kamo manggali ang magka-partner, magkasinabot mo. No? And, sa pa ba? Katulgo na kay ko, sorry ka. So, I hope we will see each other on Friday, no, for our next Friday. Next program, next episode of this Late Night with Sir Litz. And thank you for always watching with us, no. Pag-uban-uban sa amo, although medyo late na siya. So salamat kayo with all your support. Kay Prosecutor Malanog, salamat, no, for making social media, no, sa imuhang pag-admire or for that wonderful words for OBM. No, salamat kay for appreciating all programs nga inyo hagyong
i-appreciate. Salamat kaayo, prosecutor. It's really nakakataba ng puso, no? Marag gwapo kay siya nga feeling to all of us. Not just us, but all of course. Basag nilang na sila. Okay, so stay safe everyone. Let's continue praying, and this blessed season of Christmas, let us always remember that it is the birth of our Savior, and God came to the world to give us hope and to share His love, unconditional love. So we'll do as humans, no, sa iyang mga anak. No, let us celebrate the real essence of Christmas, which is loving and sharing. So let's continue to walk with love and stay safe, since COVID is still around. So God bless everyone. Adlaw gabi itirning tusturaw, kining buhok kung pinapilit kaayo, pinamadahan kanon ay ugtanso, pinalansa ang akong pulo, pinatikik ang lapat kong pelyo, apanigo sa chicks ako, dili mang yun yung taon kamao, tinig ato bang mo kang inday, ang dughan ko murag mo kagay-kagay, imbis nga gugma ang akong ibungat, makikistorya man hinuon ko og gubat, sinanay ko. Wala tayo oras mga ka-online, kinilamang inyong ka-online, Lito Rolona, magaingon, kauban sa kong Love of My Life, Maria Elena Barcelona Rolona. Wala tayo oras, so bye-bye, o magkita-kita ta karong adlawng Biyernes sa sunod na usab nato nga programa nga mga hisgot lang, kung inyong sundon, payo. Kung dili sundon, okay lang yapong kayo. Dihaon ka kagay di pa ila-ila, damira pa untang pagkakala. Bueno, sa ato mga nagauban, so support mo sa among mga programa, imo sa among mga upcoming mga events. So salamat kayo sa mga nagauban ini. Bye-bye og may gabi kanyo tanan. Unsaon man di ka mao, hangtod karon wa pa man taon kontrato. Unsaon man di ka mao, nagaedad na lag 45.